Sikap. Uy, wala boy. Sikap. Apa pasan mo kamot? Uy. Wala tikasan man ka. Na. Adi mo padako ni Kuy Bay. Uy, sus pagka tayo may ginamong duha diri. Ano diya? Nagay mangita nga kolektor ingnaha nga wa ko. Nganong inon man namo na wala ka? Bargohonon maguning motor mo ako pangbayad ba. Bayad pud lagi mao na kay skiman ra mo kag suyop og rugby. Gamit rugby. Igamit ra man ako to kaya akong ipapilit sa interior. Papilit sa interior unsa kay mo trabaho tig bulkit dili man gani nagtrabaho may ka sa ice plant. Basta ilang gyud mo sabas kolektor ha. Kay para di ni mada akong motor ba. Sige dili ra mo ingnon ang kolektor nga naka pero pila may suhol din mo sa mua. Kita ko magsuhol ni mo ta ari. Lain pud no manungo ka sa mua niya wala kay suhol yahay kay ka. Sige. Basta ilang mo saba ha. Garo piso mo. Unsa man ni? Piso ra man di man kapalit pug bakaw nga dako. Piso ra man ni bupot ra may mapalit ani. Ripota po kay nimo ay. Sige reklamo diha. Ay sige reklamo diha duha gini. Gini mo sa kwan mo kolektor. Subukan mo. Abot na gitoron napa na kikwanta. Nah, batilok gid akong 12 ba. Bro, size mo. Kana mo ni kwarta. City na ka ko. Uy, dili 3 naman ni. Bailon ta. 8 City. Okay na. Sige. Asa na kada na kasilikan na. Andar ko. Sige. Basta alam mo saba. Pili mo saba lagi kuya. Tapo ra diyan di kami ribala. Makapalit na kita ni am ko City koy. Ikaw mo palit na naman na. Pispa ko ra ko ah. Pwede mo tana boss. Oy. Tira ba ko kadungog? Ay kailan kag ulit ang pangalan diri dong? Ha? Kanang kol ayaw ni pangutan akol kay di ni kadungog kay libat. Ha? Nadi bungol nga libot? Na, siya. Tinawa na kung naong ani oh. Libat na siya pero bungol na pod. Kodong, way ka bantay ulit ang pangalan diri niya na ismas nga motor bayulit. Kanang wala ra ba yakol? Pero na siya diri. Tay saya kaya ko sa pangutanon. Yeah, nabadaw ka dire. Ya, kasi mo mataan ni gitugan pa jud ko. Tinangawa ko. Ay, ingon sa kuya nga wala daw siya dire. Yasa ning lakaway. Huwag siya ibilin sa inyo ha. Gibilin sa mo ah. Naakol, 7 pesos ra. Oh, naapod gani ko oh. Duami. Ana siya nga, kuan po, gitugo niya nga pag namangita, indong lang daw wala siya. Ano siya? Ha? So, pasabot niyo na siya di aron. O, kadang murag dili mi masipyat, murag naa. Yatis na agad yung buang drop. Ulit! Yatis hindi mga bataan eh, bawoy, klaro ba? Ay ka ng busing. Suhulin na lang po may busing, bigay mutugan na may kung asa gid siya ng tago. Bitaw. Sulan? O sige. Pila pod nga asa man siya dapit. Tagi lang may city-city kuya para nalang may pang-computer. City-city lang mi, bahala lang ko, okay na. Sige, tagaan ka mo itukan o asa siya. Kana raman din gamay rana. Dara kuy, dara straight. Sorry kay boss, di bang kayo na po madungog. Tuwan na rin. Natutulin ako ninyo asa siya dapit. Nangkol, nasa dito sa kilid ko sa mga tindahan. Maklaro yun akong pananaw ba, basta kwarta na iskutan. Kuy, basta naman ta. Ikaw na bala to, Kol. Nasa dito. Nara day ka dari ha? Boss, wala po kayo pangbayad, boss. Bisasi. Ano boss ko? Sila gamit o motor, lima na nakatuwag yung bayad. Pagbakta sa karon, kung wala kay motor. Ate, wano kay motor yatis tong duwa, wano kay motor?